kaangayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Say, ang iyang buhok, say. Ang iyang buhok karon, kung imong tanaon, itumpa. Samtang dito sa frame, puti na. O pipila na kabuhok ang iyang buhok. Ay, tinuod lagi akong insulti. Muna ako nakita dito sa samin. Kun mao. Kun mao, unsa sa Hiros? Kun mao. Oh, hala, Mercy! Ha? Ngano? Unsa sa Hiros? Kun mao! Di na mao! Ay, nasa ka. Agoy! Da. Oh, agay baya! Ayaw ko kataw iba. Ay, katawanan ka kayo imong naong. Tama na Mercy, uy. Baya ni mo, seryoso, yun yung nakita. Nga pananaw ramang gito ni mo, God. Nganong ikaw ramay nakakita, be? Kaya ako naman may tanaw. Kaya atra man naong ni mo, uy. Sama niya, uy. Una-huna na lagi ito ni mo. Nga kung malahi man ang refleksyon ni Noy Eliseo sa amin. Unsa man siya, ungo. Ambot lang. Ay! Sus! Baya ni mo, makastress ng sobrang una-huna. Dahil ka pag-una-una mo, sobrang pag-una-una, makastress. Mas may pag mag-beauty resta. Ha? Ganahan ka na? Unya, mamutang una tawag ka ng mad pack sa atong face sa dili pa ta mamahuway. Mad pack. Ay, dali na, go! Piyong, uy. Uy, piyong ba? Sigabi ang mata ni mo, uy. Usawa na ko pagbutang ini pipino, nga eye pack sa imong mga mata, magsigalan ng mata ni mo. Piyong! Lagi, uy. Nana, piyong na ko. There you go. Mawa na ng lagom sa imong eye bags nga murag naigos kumo ni Pacquiao. No. Oy, brutal na kayo, no? Brutal na kayo kanang itom ba kanang murag panda na lang kanang panda, di ba? Doon naman na yung circle nga itom sa mata, di ba? So rest na, ha? Aron makukuhaan na. Kaya ako na sa isunod nga magbutang sa akong eyes. Ay! Oy, minatoy nga nagtuwad. Nagtualim. Pero kalit magagbangon, oy. Bangag biyan ni mo sa ilong. Oy, kasakit sa kong agtang. Hindi, walay kwenta nga akong agtang. Mas kita, uy. Ilang saan ni mo nga nagpakong ta. Pero magkalit magagbangon.
May ipangutana ko Hala no, kung mangutana kinahanglan yung mubangon. Bisag kabangunon gud ko. Nga di ba, uy? Kung siya naman sabna. Bahay na sab ninyo yung Eliseo. Oh, Heist! Heist! Kabantay ka? Wa pa ka pull in, Mercy? Heist! di ba? Nakuryoso lang gid ko ba? Karon pa masud sa ako na huna nga posibleng may rason gyud kung nganong wa nila ablihin ang maong mga frame sa mga bungbong. Di ba, say? Ha? Kung nakabantay ka, Wa. ilumoy. Ah. Ako nakabantay ko, way mga samin ang ilang mansyon. Wa bitaw, Di ba kabantay ko. nakabantay sad ka? Oh, Bisan ka sa tong banyo, wa say samin, di ba? bitaw, kabantay ko. Nya, wa ka mahibong ana. Wa. Agoy, agoy. Wa na ginay, abusar na gining imo. Nagkapila na ka na ko, ha? Kanong adlaw, ha? Si kagapaghapak ka? Ha? Magbuti ka kung ako mahibong. Ay, bahala ka, uy. Basta ako, gitugkan ako kahibong karon. Asa? Asa? Asa na pita? Angon sa, uy. Kanang asa na pita miturok ang kahibong nimo. Ha? Taas na ba? Dako na ba? Asa na pita, uy? Dili atong pangitaon. Agay, uy. Waling, Aray, waling, pangita. Ganong giwaling-waling man nimong ako sinina, uy. Adik ka. Ha? Buhay ko ba? Kadiyot, ingo maganatugan kagahibong. Asa na pita si mong lawas ni turok. Ang kanda lang, kadaghan! Wag yun kay klaro. Wag kay klaro. Oh, kadaghan. Sakit pero makatawa ako. Ha? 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 Oh, Agay, oy. Ha? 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 Naunsa na si Juan? Wag yan gihapon siya mo kaon, senyor. Bisan ron saon ko sa pagpugos. Bisamot na siya og kaluya. Og senyor, ang mga higala ni Senyora Ella, ilang gipukas ang mga kwadro sa sala. Gikuha nila sa mga tabun ug Ugunsa? nakita sa iyang usa ka higalang babae ang matod kong panagway. Ay, senyor, ang akong kwelyo. Pasaylo ako, senyor. Wa ko sila mabantay. Wa ko sila mapugi sa ilang gibuhat. Lo siento, senyor Mikael. Salamat sa pagbuhi mo sa akong kwelyo, senyor. Og senyor, si Juan, buot na siyang makigpamauli uban sa iyang mga higala. Wes, dili ka na mahitabo, Eliseo. Kay way bisan usa kanila nga makagawas pagkikan. Mausap ka na ang akong gisulti sa babae, senyor. Ug wa gid siya gikaon. Bisan kamay. Nagbagay siya, senyor. Mamaya, please, putahan. Mercy. Cyrus. Ella. Kamu ba na? Mikael? Ikaw? Mikael, maluoy ka. Papahulian ako. Gusto na kong pupauli. Wa ka kuno muka. Dili ko mukaon sa gihatod nga pagkaon sa buktot. Mukaon ka.
niya. Dili ko, ana. Apritada ba na? Dili ko. Mukaon ka. Ako kuswan. Mahugot sa mo pag-upot ni Kail. Gisakitan ko. Buwiik. Oh! Kaon. No te atrevas. Ayaw gayud pagpakasayop sa pagluwa niya. Kaya siguruhon ko. Upuon mo og imong kanon pagbalik ang imong luwa. Kumer. Kaon. Ito na. Kunundong ako mamagin na Kinahanglang may igo ka pang kusok. Kay nagkinahanglan pa ko sa imong dugo. Dili. Kung mo, uwa ko masayap. Dili damgo tong tanan. Tinood ka to. Ibog isap-sap ang dugo. Sama-sama na kong tuhod. Dili na ko. Ego na yung pangit na ko. Nalawin ko. Papaulian na ko sa amo. At ako. Ako'y bisan kinsa'y sultihan sa akong naibawan. Papaulian ako. Manuhay ka. Kalar! Maghilom! Kaon. Dili mo. Katapusang hungit na kay. O ginikaw man. Inom og daghang tubig. Buot kong mulabnaw ang imong mga dugo. Unsa ka man di unsa ka bang matangas pagkatao nga mo inom kang dugo Kay gikinahanglan. ngano Aron padayon nga magpakapoy. Ang imong dugo ang musumpay sa among kinabuhi. Ungo ka Vampira! Ah. Sama sa pelikula. Dili. Apan sama sa nakita mo sa pelikula. Nakasumpay sa mong kinabuhi ang dugo sa tao. Dili! Ayaw na lang pagsuway sa pag-ikyas. Dili kagyapon makahimo niya. Wa na'y kahigayunan na makalingkawas na kikan din. Dili! Laki Mercy! mga higala. Mahurot man ang imong tinog. Huwag bisan ko sa kanila nga maduol ka. Mercy! Cyrus! Sila! Oh, Mercy! Abang! Abang! hindi ka gustong palihan ko ikaw sa imong karon tayo. Joanne, nagpata ka pa ba? Baka na yun ba? Kung
buot kang masumpayan pa ang imong kinabuhi. Wa kay isulti nila bisan sa ilbi pa ni Ella. Entiendes? Gipaway paghapon tingali si Joanne. Unsa pa gid nahitabo niya? Nga nang wa man siya gawas-gawas siyang lawak. Mubalik na lang ko niya. Ella? Mikael? Ni akas suwit sa lawak ni Joanne? Oh, Usay mong ibuhatin eh. isiguro ko lang nga nakakaon na siya. Ugi, kumusta ang iyong kahimtang? May mo ko ba siyang mabisita? Dili. Ha? Nga naman. Kay natug pa siya. Mao ba? Oh, Ella. Oh, Tabaan ko. Mga kasama dapiton kamo namo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caracapujares. Spinner Joel Vince, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.